For today's video, maghiwa taog karne kay maghimo taog sinabawang karne sa baka. Bitaw ay lang mo panaway sa akong nawong kay di naman gyud na mausab. Gitawag ni siya sa Armenian og Porsche. kaisog ba ni akong kauban. So atong hiwaon ang atong mga ingredients, maguna ta sa potato. Dayon mag-slice pud taog beetroot kay atong sagulan. Dayon mag-slice pud taog carrots. Dayon maghiwa tag usa ka buok onion kay atong isagol. Dayon maghiwa pod taog cabbage. So ready na human naghiwa tanan. Dayon magpainit og kaldero atong una og lunod ang butter. Sunod ang tomato paste or pwede pod ketchup. Susunod, isunod na to ang atong nilat-an nga karning baka. So kani atong karne gilat-an na ni siya, ang sabaw ani mo pod atong isabaw unya. Dayon ilunod ang onion. Human na ilunod ang carrots ug ang beetroot. So salaon lang nato ang sabaw para mawala ang sibo. Dayon butangan nato og dahon sa paminta. Dayon butangan nato og asin. Dayon pagbukal ilunod nato ang cabbage. So usa ni siya sa ako ang favorite nga sabaw dinhi sa Armenia. Actually di kaning mga Armenia di man ganahan og mga sabaw-sabaw. Gusto nila mga dry food ba. So that's it. Ready na ato ang sinabawan. Manihapon na ta. Thank you for watching. Bye-bye.